Mabungahong adlaw mga igsoon. Shout out Brad, Pastor, Jemuel. Share sa nako igsoon. Share sa ko igsoon, no? Again. Shout out, we have 12 viewers this time. Okay. Salamat sa Ginoo. Oy, Brad, Bear Castillo, long live the Brad. Mabungaw ang adlaw diha. Okay, so i-share sa nako mga igsoon. Okay. Please share our live. Ato ang topic karon igsoon katong unsay purpose sa kamatayon ni Hesus, no? Ang uban tubag aron makabaton tag kaluwasan, no? Aron makabaton tag kapasayloan sa atong sala, makabaton tag paglaom, no? Mao nay kasagaran. So mao ni atong message karon this morning mga igsoon kay akong gi-relate ba sa of course because I do believe that all countries today who believe in Jesus, maybe no, who believe in Jesus, sigara nag-celebrate jud anang gitawag og nag-celebrate aning Semana Santa bitaw, no? So ako sang i-connect ang atong mensahe karon sa kamatayon ni Hesus ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Unsay ihang tumong purpose or ana bitaw? Ngano man jung kinahanglan man gyud mamatay siya? Ngano man jung gisakripisyo man gyud ang kinabuhi ni Hesus, no? Nganong hintugot man gyud ang atong amahang langitnon. Okay? So mao na atong topic karon this morning, and again ako mong gi-encourage mga igsoon nga inyong imbitahon ang inyong mga higala diha. I-mention nyo sa comment section mga igsoon aron makabantay sila unya. Pwede san mo share ani atong live igsoon, atong i-share ni. Mao ni ang nindot ipakatap igsoon, nindot ipakatag ba kay mensahe ni nga maghatag og paglaom, mensahe nga maghatag og kaluwasan, maghatag og giya nato, no? Maghatag nato pahinumdom, maghatag nato comfort, no? And manali kog share, no. So akong gi-shout out tanang mga OFW diha nasa lain-laing kanasuran. Shout out sa tanan nga mga naka-permanent resident diha, sa mga seaman, no, sa mga seafarer. Shout out also sa tanang mga Brad na ko sa Alpha Kaparo, Longley Brad. May pataas na tungalan sa Ginoo. Seiya, Skeptron in Arms. Shout out sa nawang Cebu City Jail. Kung mga Brad diha, mga higala, igsuon ako, no, sa pagtuo. Excuse me. Shout out ako si Brad Aris. Brother, shout out. Padayon ako nag-ampon mo, brother. And then shout out ako sila si Brad Mago, sila si Brad Ibang, Brad Jao, sila si Brad Kinit, katong mayor sa Selda,
RDC 1, si Brad Ayan, tanan nga nasudlan ako, maximum 19, maximum 15, of course, maximum 4, shout out. No, shout out sa nako ang tanang mga jail officer, warden sa Cebu City Jail. Again, thank you kayo sa makanunay higayon nga inyong gihatag kanamo nga makasulod mi diha aron imantala ang pulong sa Ginoo, i-promote ang ngalan ni Jesus dili ang relihiyon. No? Thank you kayo mga jail officer, and of course, akong ka-team sa Living Water Christian Fellowship, headed by Pastora Ninette, o kaning nagtanaw karon sila si Brad Jimuel, sila si Brad Adsel, Brad Danilo, Brad Jerry, Brad Louie, Pastor Herman, Pastor J, okay. Sila Sister Jordan, Sister Sheila, Brother Arturo Flores, Brother Rodolfo Flores, and then Brother Adonis, tanan nga team na ko igsoon nga mosulod sa Cebu City Jail. Apil na si Sir Paul Acosta, akong kauban amigo nga pulis nga nasa Campus Menya, tanan no. So, mabungahong adlaw kanyong tanan. Ako sang gi-shout out ang tanang mga followers and viewers nato sa Philippine National Police, no? Akong gi-shout out ang Campus Menya Cebu, diri sa amo Tagbilaran City sa Barracks. And then akong gi-shout out ang among hepe diri sa Clarin Police Station nga na ako kanunay naggiya kanila regarding sa spiritual life nila mga igsoon, nagampo kanunay nila, no, kanunay nagmantala sa pulong sa Ginoo as their PNP life coach. Akong gi-shout out ang hepe na mo diri sa amo ang station sa Clarin, si Police si Lieutenant Chief Amado Amba, ug sa tanang PNP personnel na mo diri. Kay daghan man kay dili na ko i-mention kay madugay ta. No, tanang mga classmate nako sa kapulisan during my criminology days, mga amigo nako nga mga hepe, tanan mabungahong adlaw. Okay? Kaninyong tanan, and salamat sa kanunayng pagsuporta sa akong gibuhat sa no, and namo sa akong prayer kanunay kabalo mo na AFP, shout out BFP, and of course sa pagid tanang mga followers din nato sa mabungahong Kristohanon sa previous page na to nga to ang gibiyaan sa for the meantime gibiyaan na, pero nag-share pa ko dito kaning live na ako mang-share dito kay na-restrict man ta dito, so dili ta pwede mag-live dito. So naata diri sa new page na to nga mabungahong Kristohanon 2.0. So again, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page, dili para ma-famous ko, para masikat ni nga page, kundi para ma-bless sila. More followers, mas daghan ang makadungog sa pulong sa Ginoo. Amen. Praise God. Shout out ta diri. Shout out din sa to ang mga subscribers ani nga page. Thank you. So natay mga 8 subscribers and bago ko mangguni, no. Ug shout out sad si Brother Jeff Malabat. Brother, kita ta pohon. God bless you more and more and more. Okay? Padayon sa pagpagamit sa Ginoo, tubag sa tawag sa Ginoo. Kay mao man gina, no. Kita nga mga gitawag sa Ginoo, di ta pwede magpadugay-dugay. Di ta pwede maglangan-langan. Kundili, because I believe once gitawag ta ni Lord, urgent is a sense of urgency. Urgent yun na siya. Na yung mga kalag nga nagpaabot uhaw, gutom sa pulong sa Ginoo. Padayon ta abanti Brad, pagamit ta sa Ginoo. Okay? And akong gi-shout out ang nag-send og mga stars na apo, thank you kayo. Amang ko nangayo, pero salamat kay ako nang gi-appreciate. And sa tanan nga mga nag-share sa tong live this morning, shout out. Okay? So, anyway, yesterday wala ko naka-live. Naka-live ako? Wala kay nag-prayer and fasting me sa Katigbian, Bohol. So, kauban sa mga alagad sa Ginoo, dito may mga igsoon. So, wala ko higayon nga maka-live. But praise God, kay karon ning dalikyat jud ko kay unya mga around 2 PM natay kuan diri mag-service ta unya. So, mao na nga di ko ka-live. So, mao na ning kamot ko nga maka-live ko karong buntag. Amen. Kay gimingaw ko ninyo, pero mao na niya akong gibalik-balik, bisan di ko maka-live, pero naamos kong pag-ampo kanunay every day before matulog, sa iyo sa kadlawon kanunay mo na ako gikuptan sa prayer. Amen. So anyway, shout out na ako si Sister Cherel Fonseca Burgos watching from Qatar. Daghan man ni diri. Wala na ko nabasang uban na. Okay? Maing udto sad Brother Jasper Pipico, daghan ni sila mga igsoon. Okay?
So, again, ang atong topic for this morning, atong i-connect igsoon, atong is kuha ni siya igsoon, related ni siya sa, mao ni siya ang katong kamatayon ni Jesus. Shout out Lisbel, okay, always watching. Shout out sa akong father, si Papa Uloy. I remember mao ni ang nag-message nako nga ningingon siya. Nang iyang papa nagsigig tan-aw sa atong live, dili na daw mo palit og sigarilyo, himaya sa Ginoo. Shout out Pastor Jemuel, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Again, ang atong topic karon isgutan igsoon. Atong gi-connect sa giingon nila Semana Santa. Unsa gid ang purpose sa kamatayon ni Hesus? Nganong kinahanglan man mamatay si Kristo igsoon nga wa may sala? Nganong itugot man atong langitnong amahan nga wala niya gihikaw bitaw, wa siya nagduduha nga iyang gihatag ang kinabuhi siyang bugtong anak, no? Nga mas importante pa ta niya. Imagine kay gitugyan man niya iyang anak si Jesus Christ nga crucified igsoon, mamatay dito igsoon, ibabaw sa krus sa Kalbaryo. So mauna atong unsa ni siya nga mensahe, no? Kaning kamatayon ni Kristo. Shout out na mga nako Brad Adsel. Good morning, brother. Shout out House of Mercy and Faith. Nagtanaw mi karon kay. Shout out nako ang House of Mercy and Faith. Nagtanaw mi karon og Living Water Christian Fellowship sa Kanipaan, Puok, Talisay. Mao ni akong team nga mosulod sa Cebu City Jail. Anyway, brother, karong Monday, dili na sad ko kauban sa ninyo kay naa ko'y court appearance kay namatay kitabangan, brother, nga inmates ba nga nahupog murag akong gisugdan og disciple ba samtang na priso siya diri sa ato ang station. Unya gi-transfer siya sa dako nga prisuhan sa Bohol. Unya ang abogado nangayo og witness. So usa ko sa gipatawag para makagawas siya karong Monday. So gimingaw na jud kay kunyo brother Adsel. I-regard lang ko nila pastora da, no? Dili pa jud ko kauban ninyo karong Monday. Sunod na gyud. Sa unta man ingani man itong kinabuhi nga nagpagamit sa Ginoo. Daghang mubira na to pero lahi na mubiras kahayag ba. Di na mubiras kangit-ngit. Okay? So again, God bless akong team. Kapadayon ta pag inampo ay akong team nga tigsulod sa Cebu City Jail. Living Water Christian Fellowship, House of Mercy. Sa to Brad? House of... managi. Shout out ako ni Pastor Annette. Ganina, brother. No? Okay, so... Shout out na ko si Pastora Cecil. Kita ko niya nagtanaw diri from Original Free Will Baptist. Okay. Watching from Lungsodaan Mabini. Sakto ba ko? Casmer Abendan. So daghan na kayo. Shout out Brother Mascardo Albert Refe. Kung mayong hapon watching here from Kuwait. Nion. Okay. So let's pray. So let's welcome the presence of the Lord kay ako na ning balik-balik igsoon. Once magbasa ta og Bible, mag-share ta sa pulong sa Ginoo niya, atong gigamit lang bitaw nga to ang head knowledge ba or tawhanon nga kaalam, kalibutanon nga kaalam. Di ta kasabot sa pulong sa Ginoo. Di na to makuha ang tinuod nga mensahe nga ipaabot sa Ginoo. That is why we need to invite the presence of the Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit. Kay mo na muhatag og giya og lamdag na to. Aron atong masabtan bisan ng mga tinago kay kani magong pulong sa Ginoo. It's more on parable, sambingay ba. So kung ato ni siyang i-interpret nga literal, di ta kasabot. Amen. Okay, pastor, kay bawo na siya tupad mi diri. Ay, okay. So, gimingaw na jud ko ninyo. So klaro na jud kay na kay taud-taud man ta nagkita, automatic na nang kalamay riya. No? Okay, let's pray. Hallelujah. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart this morning. Thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us despite of our busy days, Lord God. Ang uban ron, Ginoo, naglaro-laroy, Ginoo, nangaligog dagat pagid, Ginoo, or na mga gibuhat, Ginoo, or family bonding. But Lord, thank you so much nga imong gidasig, itagaag, kauhaw, kanunay, Ginoo, kagutom sa imong balaang pulong because your word is the bread of life. So Lord God, thank you. But before we proceed, please search our hearts, Lord God. So siya mong kasing-kasing, Ginoo, kay nasayod kami nga dili jud mi perpekto. There are so many times nga magtuo mi eksakto mi apan sayop mis pananaw nimo. So Lord, limpyuhi kami, himo aming angayan mamati sa imong pulong, andama among panudlanan nga espirituhanon naron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this morning. You're gonna bless all the viewers right now, Lord God. Bisan asang makakita, makadungog, bisan pa man ang mag-replay ani, Lord God, imong ipabati, imong gahom, imong presensya, imong hikap ang lihok sa Espiritu Santo, imong ipabati namo, Lord God.
Ikaw lamang among gipataas, Lord God. As we listen to your word this morning, tagay may kasing-kasing madinawaton, mapainobsanan, willing mo dawat og correction, mo dawat og tambag, and most of all, willing mo sunod kanimo. Because I believe you're looking for the doers of your word. It's not enough just to listen to your word. Ngay palabay spikas dunggan. Apan nang imong gipangita kanang masinugtanon kanimo. Kay diya sa pagsunod na ang breakthrough, ang panalangin, ang milagro, ang mga kahibulungang butang among masinati pinagi sa pagsunod sa imong pulong. Lord God, ikaw lamang among ipataas, Ginoo. Wa mi nag-isa og relihiyon, pundok, any secta, Lord God, any sect or any denomination, Lord God, but we lift up only one name, the name of Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. As always, it's Jesus reigns. Walay lain nga among gibayaw, gipataas, gipasidunggan, gihimaya. We adore you. As always, Jesus. Lord God, thank you. Ang nabiling panahon, akong itugyan kanimo, salamat, dance, kadaugan. This is your moment, Holy Spirit. Let your will be done. In Jesus' name we pray. Amen. So this time, we have 76 viewers. Okay. So, let's start. Let's start na. Okay. Kay, mag-prepare na sa dunya. Kay, maulagi, na gathering sa church. Okay. Text na ito igsoon this morning is taken from the book of 2 Corinthians chapter 5, verse 18. Ingon si Pablo ngadto sa taga Corinto. Okay? 2 Corinto 5:18. Ingon siya. I believe, siguro daghan nga nag-message ani kay connected siya sa nahitabo ni Jesus ibabaw sa krus sa Kalbaryo. And I remember yesterday during our prayer and fasting, ingani sad ang mensahe. But not, yes, naisutan sa niya, gitagaan kong chance nila higayon ni sa kauban mo dito nga lagad sa Ginoo nga mo share kay ang kuan man gud igsoon ang kamatayon ni Jesus ibabaw sa krus sa Kalbaryo, dako kay gahom. So, aside sa nakabaton tag kaluwasan, nakabaton sa tagkagawasan gikan sa gapos ni Satanas, nakabaton tag tinud-anay kabaguhan. So, niingon tong among kauban gapon nga Pastora Cleofe Abriol, okay? Ingon siya nga si Pastor James na kuani siya maka-prove nga grabe ang gahom ni Jesus, ang pagkamatayon ni Jesus bitaw nga ning nakahimo jug milagro sa iyang kinabuhi. That is why gitawag ko nila yung naka-share ko yesterday. So mao ni siya igsoon, no? So again, ang atong isgutan karon igsoon ang purpose sa kamatayon ni Jesus, okay? 2 Corinto 5:18 gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato, okay? Ngadto kaniya pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli usab sa uban ngadto kaniya. Okay, again, 2 Corinto 5:18 gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo, kang Jesus, ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli. Okay, kita na pod sa uban ngadto kaniyang Dios, magapanalangin siyang balaang pulong. So this morning igsoon, gi-remind ta igsoon kay mostly ang karon naghanduman sa gibuhat ni Jesus sa cross sa Kalbaryo, no? So gi-remind ta this morning igsoon sa gibuhat ni Jesus or sa John 3:16, di ba? Akong i-connect ang John 3:16 nga gigugma sa Dios Amahan ang tibuok kalibutan ug tungod ni ana iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga kinsa si Jesus. Okay? So mao ni mga igsoon, no? So usag ang punto rin igsoon nga mao ang rason or purpose nganong gitugutan sa Dios Amahan nga ihatag ang iyang bugtong anak nga si Jesus magantos, no, sa krus sa Kalbaryo, mamatay nga mabanhaw sa tulo ka adlaw. Nay word rin igsoon nga nagpasiguli. Sa English ani igsoon is reconciliation, no? Ang kamatayon igsoon ni Jesus gipadala ni sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak nga si Jesus magantos, walay sala, mamatay igsoon. Isip sakripisyo nganuan aron naay may tabo nga reconciliation, no? Ma-restore ang atong relasyon sa Amahan. Kaya nganuan ang atong relasyon naguba kini sa diyang nakasulod ang sala pinaagi ni Adan og ni Iba, kay si Iba nagsigig tutok sa tentasyon. Di ba? Unsam day nikaingon na tintal si Iba. Di ba? Kuhaan po nato ning pagtulunan si Iba, be? Di ba? Si Iba mga igsoon, ngano nakasa si Iba? Si Iba aware na nga di pwede, no? Ingon na ang Dios mga igsoon nga kanatanan ayaw lang na, bawal na. Pero mao lagi ang gidili mo labing lami man. So si Iba igsoon wa paunta mukaon. Wa paunta na tintal, sige man sig tutok.
Mao nang gipahinumduman sa takarong kabuntagon igsoon nga kana din magsigitag tutok sa tentasyon kay bawo kang tentasyon na kay bawo kang wika nang dapita pero nagsigig pundo nagsigig duel nagsigig tutok anang unsa ng mga kuan da igsoon mga dili maayo dakog posibilidad nga una mabantayan ka siyawa. And then the moment nga makakita niya, uy, si pastor, uy, ang alagad sa Ginoo, uy, ang Kristohanon, nga madasigon, uy, ang worship leader, uy, mao maning drummer, oh, mao maning gitarista, mao maning bahista. Ayay, nagsige lagi siya tutok, ani, di man ni maayo, sige. The more we focus, we stare on that temptation, ikso ng yawa, mubira dyan, nagmayan to, matintal ka, just like what happened ni Iba. So, nahitabo ato na ikso, nakasala si Iba, unya niya pong tintal yang Paris nga si Adan. Okay. Yan kami mga laki mo gihuyang mi ba no? Gitintal ba natintal na. So nakasala silang duha. Mao to mga igsoon nagsugod mga igsoon ang tunglo ang sala ning sulod sa kalibutan. O nakita sa Dios Amahan nga grabe na ang kadautan sa mga tao. Pero naingon man ang 1 John 4:8 that our God is the God of love. Siya man ang Diyos sa gugma. Bisan nakita niya ang kadautan sa mga tao sa kalibutan, mas di patigbabaw ang iyang gugma. Ug tungod kay nahigugma man siya kay iya man tang gibuhat tanan sa iyang image, di ba? Malipayon siya kay nakita nato kay gibuhat daw ta sama sa dagway sa Dios, sa iyang dagway. Unya, mura bitaw masakitan siya mga igsoon nga pamatyon tang tanan silutan didto sa impierno. Mao nang wa siya laing naunaan ang John 3:16. Tungod sa iyang dakong gugma kanato iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Kristo Jesus magantos, mamatay, magpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo ang purpose pagpasiguli reconciliation kay ang relasyon nga nabungkag nabuak igsoon ang pagka-disconnect nato sa atong langitnong Amahan mabalik pinaagi sa kamatayon ni Jesus didto sa krus sa Kalbaryo. Wow, imagine grabe ang gugma sa Dios nato, mas love pa ta niya, mas palangga pa ta niya kaysa iyang bugtong anak. Kay kita unta dapat ilansang, kita unta dapat patyon igsoon, pero ihang gitugutan nga mahimong sakripisyo ang iyang bugtong anak nga si Jesus Christ. Kung mao na hinungdan nga naay nahibaw-an ninyo nga Pastor James tungod ni sa Ginoo. Kung wala pa'y sakripisyo ni Jesus, kaning gitawag ninyo og Pastor James nga inyong nakita karon. Tuloray padulngan ako, rehab, menteryo or prisuhan. Mao ra gyud akong padulngan igsoon. Apan tungod sa grasya sa Dios Amahan iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Jesus. Sa gingon sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe, kinsa tong mutuo niya, dili na malaglag, sama nako, makabato nagkinabuhing walay katapusan. Amen? Apan igsoon wala natapos diha. Ang purpose sa Dios. Again, ang purpose igsoon nga nung gipadala sa Amahan iyang bugtong anak nga si Jesus aron magantos, no? Mamatay, ibabaw sa krus Kalbaryo, aron na gitawag og reconciliation, na ipagpasiguli. No? O kita karon igsoon nakabato na-reconcile na ta. Amen? Kita karon na-reconcile na ta. No? Nauli na ang atong relasyon sa Amahan igsoon. Kay naman tay relationship ni Jesus karon. So nauli na ang katong nabuak, nabungkag, naguba nga relasyon tungod ni Kristo kay mingtuo ming salig midawat man taniya igsoon. So nanay gitawag og reconciliation. O kita karon igsoon nga nakadawat na og reconciliation. No? Napasiguli na ba? Okay? Ug sa uyab pa to nagbalik na nagbuwag man, no? Karon igsoon kita nga nagpasiguli na nabalik na. Nanay gitawag na reconcile na ta sa atong langitnong Amahan. Napatay sugo na rawaw. Okay? Kanato nga to kay pinaagi kang Kristo na ang sugo ni ug yatagan kita niya sa bulaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Kay wala naman si Jesus igsoon, kita naman. Amen? Na dire nagpabilin. Misunod ta ni Kristo igsoon. So kita na pod ang mo deliver aning message of reconciliation sa atong mga taong dautan, mga nas kangit-ngit nga wala pa magpasiguli ang ilang relasyon nga naguba igsoon. Mga tao nga naglunang sa sala, no? Naglingaw-lingaw sa kahilayan, lulong sa makadaot nga bisyo. Kita igsoon nga nakabato nag-reconciliation, napasiguli na, nakabato nagkaluwasan pinagi sa grasya sa Dios. Kita na po mo deliver aning message of reconciliation igsoon. Mensahe sa pasiguli nga naay Kristo nga nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo ug ang iyang purpose sa iyang kamatayon aron ma-restore atong relationship sa atong langitnong Amahan. So kita igsoon gitagaan tagtahas di ay natay mission igsoon nga aron mapasiguli tong mga nas kangit-ngit katong mga nitipas sa laing dalan igsoon ato to silang dalhon sa saktong dalan.
ang kaluwasan nga atong nabatunan, dili ta selfish. Dili kay atong taguan nga maglipay-lipay ta. Yes, luwas ko. Kamo mga impierno. Sayop, selfish na igsoon. No? Ang kaluwasan nga atong natagamtaman ni Kristo, ipasa na to. Amen. The message of hope nga nay paglaom sa ilang kinabuhi, bisan daw tanawon walay paglaom, pero sa dihang mulaom sila sa labang makagagahom, nay paglaom, nay pag-asa igsoon. Amen. Sugisugo sa dayta igsoon. Kay na-reconcile naman ta. Kita nga mga Kristohanon, no? We already accepted Jesus Christ as our personal Lord and Savior. Naluwas na ta, okay? Nakabato na tag tinud-anay kabag-uhan, kagawasan gikan sa sala. Kagawasan gikan sa atong kanhe, agalon nga si Lucifer. Kagawas na ta. So na-restore na igsoon atong relationship because of the death of Jesus Christ in the cross of Calvary. Now, kita nga nakaibaw na sa kamatuuran, nakadawat sa gitawag og reconciliation. Ato na po ni ipasa sa uban. Aron sila na po naay gitawag og ma-reconcile na po sila. Kay karon igsoon nagpabilin sila nga nabungkag buak ang ilang relasyon sa Ginoo. Nagpabilin sila karon igsoon nga distansya ning disconnect. In other words, igsoon, ang kamatayon ni Jesus may makapakonnected na to og balik sa langit nung amahan. Kay na-disconnect man da tungod atong sala, tungod atong iba og ni Adan og si iba, yun grabe si iba, sig tutok ba? Sig tutok, no? Mo nabantayan na to mga babae po nananaw da, mga nananaw da mga ay mo sig tutok, no? Kay sige tagtutok sa tentasyon, tutok atong mga gwapo, tutok atong mga no? Dekado ning magtutok-tutok ta. Kay ang giingon ug sa balaan kasulatan way laing tutukan na to. Hebrews 12:2. Itutok ang inyong mata ni Kristo nga mo'y atong mag-uugmad sa itong pagtuo. Wala yung tutukan na to. Dili ka mo tutok sa mga tentasyon, sa mga offer, sa yawa, igsoon. Kaya yawa, di yun na mo offer o di makatintal. Kung imo nang tutukan, tintal juga. Like what happened to Eve. Amen? But praise God, igsoon, kay tungod sa kamatayo ni Jesus, ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Amen? Naputol, igsoon, ang tunglo. What I mean is, nabalik na taog connected karon sa amahan. Kaya ingon ang John 3:16, basta mo tuo lang ta. Dili na ta malaglag. Malaglag unta ta, pero tungod ni Kristo gisave ta. Nabalik ang naguba nga relasyon, na restore. Amen. Nay gitawag og reconciliation. So mao nay purpose sa kamatayon ni Jesus igsoon. Wow. Imagine, grabe ang gugma sa amahan nato. No? Kita unta angay ilansang ibitay ta kay makasala kay ta mga watay hinungdan. Apan iyang gisakripisyo yang bugtong anak. Imagine, naabay ingana nga tao nga mas gigugma niya igsoon ang kalibutan kita kaysa iyang anak. Di ba? I remember the sacrifice of Abraham. Inumdo mo, bugtong anak niya. No? Iyahang gihalad. No? Ingana ba, no? Tagsara kay na igsoon. Mas gipili pa igsoon nga ang pinaka hinigugma magantos para lang sa tanan. Mao na si Lord, ingana ta kapinangga. No? Katong tanang mga adik-adik, kriminal, mga rapist, mga unsada, prostitute, igsoon, nakabaton og paglaom, pag-asa tungod sa kamatayon ni Kristo. Sa diyang muduol ta, mao na giingon Mateo 11:28. Ingon si Jesus man na, kinsa na si Jesus? Si Jesus tong nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Yun ingon siya, duol kamo kanako. Amen. Kay natapos na. Nahuman na niya, igsoon, gidaog na niya ang kalibutan. Amen? So dapat, igsoon, di ta makuha, bitaw, madala sa itong guiltiness, bitaw. Kung saan nakadako sa itong sala, igsoon, mas dako ang gugma sa Ginoo. Amen? As long as mo duol ta niya, bisag unsa ka makauulaw atong sala, igsoon. Basta mo duol ta niya, igsoon, ibalik ang connection nato sa itong amahan. Makig-relationship ta, makig-relasyon, ibalik dyan na unya. Nigduol na to niya, Mateo 11:28, na ikapahulayan. Amen. Kapoy na kay ka. No? Nay kapahulayan, iso nay kabag-uhan, nay kaluwasan. Sa diyang muduol ta ni Kristo. Kay siya ang sakripisyo para nato. Siya ang nakaingon, igsoon, hinungdan nga or na pasiguli ta sa amahan. Amen. Mao na igsoon, pirting makaingon ko bulahan kay ta igsoon. O grabe ang gugma sa atong Diyos, mga igsoon. Kay wa gyud niya gihikaw, wa siya magduduha. Ngayang gihatag yang bugtong anak. Aron katong mga drug lord, mga kriminal, mga banggiitang notorious nga kriminal na ipaglaom igsoon. Amen. Mao na mga igsoon nga this week maom gini kasagaran atong gihandom ang
grabe ang nindot kay nga gihimo sa Ginoo. Ako bitaw, katong bag-o pa ko, I remember, niya nag-celebrate mi og ngani, niya apil man ko nga muwali, 7 last words. Murag ikumot on dughan makaing ko, wow, grabe imong kamatayon ginuway Pastor James karon. Sometimes manamin ko, Lord, waon ta ko tungod ni, kung di pa ni tungod nimo, dapat do gisunog na ko nimo kay akong giapil og suyop ang katong naay opiring og halad ikapulo. Dapat gipatay na ko nimo, Ginoo. Usahay pag yun, Lord, na time nga magsulo ko, musuyop ko, hagdon pati kag suyop. Grabe kong salbahisa. Way batasan, way puangod. Apan imong gipalabi ang imong gugma kanako. Amen. Di ta katuo, di ba? Imagine, di ta ngayon. Di ta ngayon pagkamatyan. Kinsa man ta. Amen. Pero gibarugan, igsoon sa Ginoo ang iyang pulong sa 1 John 4:8. Ingon siya, ang Diyos gugma. He's the God of love. Amen. He's the God of love. Ug iyang gipa matud-an kini sa iyang gihatag ang iyang bugtong anak para nato. Sakripisyo namatay ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron ang atong relasyon kaniadto nga nabungkag, naguba, na disconnect, mabalik, na gitawag og reconciliation, mapasig-uli ta sa amahan igsoon. Amen. Tungod ni Kristo, tungod sa iyang gibuhat igsoon. Imagine. Amen. Grabe, no? I remember the song saan nagataw? Worthy is the Lamb, ba na? Oh, nailinya the darling of heaven crucified. Worthy is the Lamb. Amen. The darling of heaven, wilain si Jesus gi-crucified. Worthy, angayan, takos siya. Amen. Nang everything that happens to us, igsoon, every achievement, every success, siya jud dapat pasalamatan. Kay siya ay nagsakripisyo way ato, igsoon. Naluwas ta, na bag-o ta tungod niya, di kay naning kamot ta. Amen. Tungod ni tandan sa grasya, sa gugma sa Dios kanato. Amen. So mao ni atong mensahe karon igsoon. Gipahinumduman ta sa gihimo ni Jesus ibabaw sa krus sa Kalbaryo nga tungod niya siyang hinungdan igsoon nga nakabaton nga napasig-uli ta. Siyang hinungdan nga nung na-restore, na-reconcile ta sa atong langitnong amahan. Ang relasyon kaniadto nga na break igsoon, no? Nabungkag pinagi sa pagpakasala ni Adan ug ni Eva, nabalik na igsoon. Sa dayang mutuo lang ta, mudawat ta ni Kristo. Dili na ta malaglag. Kaya ningon nabalang kasulatan, ang bayad sa sala kamatayon, ang sala na kasulod sa kalibutan, apaning sulod si Kristo. Amen. Iyang gibuntog ang sala mga igsoon aron ang mutuo niya, dili na malaglag, makabaton na ug kinabuhing walay katapusan. Amen. It's all about Jesus. Amen. Tungod ra gyud ni Jesus ang tanan igsoon nganong naingani taron, nganong nakabaton tag paglaom, pag-asa, kaluwasan, tungod ra ni Jesus igsoon. Amen. So tungod kay gihimo man din ni Jesus nato ang pagsakripisyo, dili siya angay mamatay, kita angay ibitay patyon ilansang, apan in behalf nato siya may ninghimo sa atong part. Mao na igsuon nga gingon ni Pablo, gipalit na ta sa mahal nga bili, sa grabe ka kadakong bili ba. Mao nang unsay next line, himayao nato si Jesus sa atong lawas, meaning in everything we do tungod kay gipalit naman ita ni Kristo igsoon. In everything we do, atong unaon nga na-glorify si Lord. Amen. Atong unaon igsoon na himaya ba si Lord? Kay atong balusan igsoon ang actually di man ta kabalus kay grabe kadako, but in return ba tungod sa gibuhat ni Kristo sa cross, mga lagad ta nga matinud-anon. Amen. Magpagamit ta sa Ginoo igsoon. Labi na kung nay nagtan-aw ning mga adik-adik, mga kriminal sa una. Grabe gitawag ta sa una salot. Salot daw tas katilingban, mga kriminal, mga sigag mata, no? Mga adik-adik, mga way kaugmaon, mga matay man ta mo. Maunay mga tawag nila nato, mga salot sa katilingban, sagbot, way hinungdan. Apan gipakamatyan ni Kristo og nakabaton og kabag-uhan. Mao na nga di nato sayangon ang paglaom nga gihatag sa Ginoo, pagamit sa taniya. Amen. Pagamit niya. We're gonna serve Him faithfully, honestly. Kanang matinud-anon gyud, ingon nga siya matinud-anon nato kanunay. Si Lord ning hatag nato og sakripisyo. Di lalim yang sakripisyo. Pero say kita kung mag-uwan, di ta ka sakripisyo nga mabasa. Di ta mo tambong o prayer meeting, Bible study. Di ta mo sakripisyo. No? Pero si Lord yung kinabuhi ang gisacrifice for our salvation, for our reconciliation.
Pero say kita mga Kristohanon, basta mo dugdog na mo kilat na mo taligsik, ay say ni nga di ko mo simba. Hasang sakripisyo ana. Nindot ta igsoon nga katong sacrifice nga gihatag gitanom ni Lord, balusan sa natog sakripisyo. Amen. Sacrifice ta ba? Kung mingon gali na si Lord nimo, nak, pagamit na ako faithfully niya. Kanang pwede ba nak nga ako sa nang isakripisyo sa nanimo imong uyab kay bata pa ka, no? Magamit pati ka. Maila makay kung para kamo gid nak magbalik ra lagi mo. So, pwede ba buhian sa nanimo, isurrender sa nimo? Aron gamiton di ka, mas i-level up na ko ang anointing nimo. I will use you mightily if ever imo nang isurrender nako. Di ba? Then imo nang buhaton ning sacrifice ka. Kung mingon ka, Lord, ako'y bahala ni Ginoo, makakontrol lagi ko, makamanage lagi ko, purmuhan na ka igsoon ka ning sacrifice, no? Igsoon nindot sad nga ang sakripisyo nga gihatag sa Ginoo nato, gihimo niya alang sa atong kaluwasan, alang nato aron mapasig-uli ang atong nabungkag nga relasyon sa amahan. Mo sacrifice unta tanong bisag kapoy kayo, no? Kapoy kayo, but Lord, I love you. I remember your sacrifice for me. So, mo sakripisyo sa ko, Lord God. Bahalag katugon ko, bahalag matug na lang ko dito, Ginoo, basta pakitong ti ka Ginoo nga grabe ang kakapoy ng trabaho, pero muatin ko og discipleship. Muatin ko og service, prayer meeting. Ba? Sacrifice, igsoon. Mo nang ipangita sa Ginoo igsoon. Sakripisyo. Kabalo ba mo igsoon nga ang pagsakripisyo mo na tinuod nga pagsimba? Walay gitawag og tinuod nga pagsimba kung way sakripisyo. Tanawas Abraham. Yang gisakripisyo, yang anak, yang gingnan, yang sulugoon nga pabilin mo dire kay madto mi ato nga buntod magsimba mi sa Dios, di ba? In other words, mga igsoon, ang pagsakripisyo ni Abraham ni Isaac may tinuod nga pagsimba. Mag-uban ang sacrifice of true worship. Amen. Sa diyang gingnan kas Ginoo, anak, ako kang gamiton pero biyahe ra ko ng email mo, sige kag duwag email daw, wa ka na ko tawag aron magdadua ng email. Murag diha ra kadako kay time ng email nimo ba? Di ba? Ngayon ko, kasakit, ani, dako na kay kog label, di ba? Pero kung imo nang i-uninstall, i-delete na imong email application niya, ning sacrifice ka, naka-worship ka, ning obey man ka. Amen. Ingan na mga igsoon. Usay lisod, sakit. Naipabuhat si Lord na to nga sakit kayo. Naipasugo si Lord na to nga lisod kayo. Sakit man, Lord. Pero hinumdumi ang kasakit nga yang gihimo igsoon, layo ra ng kasakit nimo oy. Iyang kinabuhi mismo gibayad niya. Amen. For us, para nimo, nga maluwas ka, mabag-o ka, ma-reconcile ang atong relationship nga nabungkag. Kato may grabing sakripisyo, layo ra ng sakripisyo nga pagwagan ng uyab, ang email, i-uninstall, undangon na imong mga hilig diha sa cellphone nga wa nalipay ang Ginoo. Kana ra gali ang gikonbiktar sa Holy Spirit, di nimo ma-sacrifice. Igsoon, if ever na ay gikonbiktar si Lord nimo karon while listening to this message, unya sakit para nimo bugat man, Lord. Bugat ni nga sakripisyo, bahinumdumi ang sakripisyo ni Lord para nimo. Di unta kaangay, pagamatyan. But still, gihimo na ni Jesus, kay gihigugma kapag ayo niya. Amen. Grabe ang sakripisyo niya, yung gibuhat, gihimo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Mao na igsoon, nga bisag magkalapok-lapok, unsa man diya igsoon. Taga-higayon siya, sacrifice. Hatagi po siya sakripisyo. Kung gisugo ka sa Ginoo nga, anak, buhata ni bahalag lisod, buhata, that sacrifice. Walay sakripisyo nga sayon. Amen. Di na siya matuwag og sakripisyo kung di lisod. Amen. And once again, akong ibalik ni pahinumdumig soon nga. Kung na may times nga lisod kayo buhaton, isakripisyo, lisura, buhian ako ning pagkapalahubog na kayo. Something nga na bitaw. Lisura, ning bisyuhay, di ba? Kung lisod man kayo, igsoon, bugat kayo, Lord, bugata niyo eh. Higugmaon ka na ko, labaw sa tanan, bugata ni Ginoo eh. Ha, Lord, tinuod ba ni Lord, mura kong imong gikonbiktar nga maundang trabaho na may mga ingana, sacrifice. Dagang kong na-meet mga ingana, igsoon nga tao, nga ilang gisakripisyo ang mga butang nining kalibutan. Sa ilapod hawa kung imong sundugan ninyo. Pero kung gibati ninyo nga naay gipabuhat si Lord nyo, nga sakit, para ninyo, sakripisyo gini. Nga lisod kay buhaton, hinumdumi ang gibuhat ni Lord, ibabaw sa krus. Dito maikumpara nga sakripisyo aron makabaton kag kaluwasan karon. Amen. Makabaton tag pagpasig-uli. Amen. So mao na igsoon. Again, yes, ang kamatayon man ni Jesus, mao ang pagpasig-uli igsoon, ma-restore ang atong relationship nga nabungkag tungod kay ang sala nakasulod sa kalibutan. Isip pagpasalamat sa gihimo ni Jesus, pagsakripisyo. In return, mga lagad ta.
na mga lagad tang matinud-anon sa Ginoo, magpagamit ta sa Ginoo kay wa mo kay choice. Di ka pagamit sa Ginoo, gamiton mo ka siyawa. Puti lang choice. Puslan man na kay balo na ta nga grabe ang sakripisyo ni Hesus aron maluwas ta, aron mapasig-uli tas amahan din pagamit na. Kay igsoon, ako na ning balik-balik kung di ka pagamit sa Ginoo, automatically gamiton kas demonyo. Tanawa ng mga Kristohanon nga way klaro, mga Kristohanon mga nakabalo na sa kamatuoran, wa nagpagamit sa Ginoo. Kabantay mo mao ning lutos na to, no? Mao pay mangunay. Kaya nga naman, wa man sila nagpagamit, bakanti man, no? Basta bakanti ka, way laing mo gamit na to. Yawa. Kaya yawa way buot, way batasan. Ang yawa perting yawa agi na siya mao ng mga igsuon nga paggamit ta sa Ginoo. Amen. Timan-an na to, hinumduman na to ang sakripisyo nga gihimo ni Lord ibabaw sa krus sa Kalbaryo, especially sa mga if ever na nagtan-aw karon nga mga grabe ta ka ngit-ngits tong kinabuhi sa una, no? Grabe ang paglao maghihatag ni Lord. Balusa na to. Balusa na to pinagi sa pagpangalagan niyang matinud-anon, pag-serve niya nga matinud-anon. Amen. No turning back, madagma man ta kay di man kita perfect. Bangon padayon ta. Bangon padayon hangtod maangkon ang kinabuhing dayon, igsoon. Amen. Nga na na siya ang kinabuhi mga igsoon, no? Yan namin nanawag ba? So mao na mga igsoon nga sacrifice. Amen. Balusa na to ang gihimo ni Lord, no? Ti lalim, lisod sakit apan tungod kay iyatang gihigugma. Gihimo niya igsoon. Bisan ang iyang kaugalingong kinabuhi, iyang gihatag aron makabaton ta og kaluwasan, makabaton tag kagawasan gikan sa lain-laing gapos ni Satanas. Unya mapasig-uli ang atong relasyon nga nabungkag sa atong langit nong Amahan. Amen. Mao na hinumdumi kanunay. So again, if ever lisod kayo ang gi-request gangyo ni Lord nimo, lisod kayo ang gipabuhat ni Lord nimo, kinahanglan ka mo sacrifice din. Hunaw naa nga mas lisod ang gihimo ni Kristo. Kay kinabuhi mismo niya, gibigti niya, o gibugti, no? I mean, iyang gihatag para lang nimo. Imagine. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Thank you, Lord, for your sacrifice. Salamat, Ginoo, nga ikaw nga Diyos puno sa gugma, Ginoo. Di mi angay pakamatyan nimo. Di mi angay paliton, Ginoo, sa imong balaang dugo, Ginoo, but Lord, imong gihimo, Ginoo. Tungod kay mas gigugma minimo kaysa imong kinabuhi. So Lord God, in return, I pray to all of the viewers, Lord God, nga amo yung suklian ang sakripisyo nga imong gihimo. Among suklian, Ginoo, ang di basta-basta, ang sakit kayo nga imong gihimo, imong giantos, Ginoo. 2,000 years ago, gihatag nimo ang imong kinabuhi, isip bayad, Ginoo. Aron ma-reconcile mi, makabaton mi, Ginoo, og pagpasig-uli, Ginoo. Ma-renew ma-restore, ang nabungkag na relasyon sa Amahan tungod kanimo, Jesus. So Lord, thank you so much. And I pray to all of the viewers nga suklian gyud namo, Ginoo. Tagai mi, Ginoo, kaisog nga mubarug sa kamatuoran, Ginoo. Nga kung naay panahon nga lisod is ibuhaton ang imong gipabuhat, Ginoo, among hinumduman kanunay, lantawon lang namo ang cross, Ginoo. Ang mensahe sa cross imong gihimo, imong pag-antos, Ginoo, sa cross sa Kalbaryo nga di lalim, Ginoo. Di ka angay mamatay, Ginoo. Di ka angay, Ginoo, nga mag-antos apan tungod kay nahigugma ka namo, gibuhat nimo ang tanan. Nakabaton mi karog kagawasan gikan sa gapos ni Satanas. Nay tinud-anay kabag-uhan, nay kaluwasan. So Lord, samtang karon nakabaton mi kaluwasan og naglakaw mis kamatuoran, ako nagaampo nga magpadayon gid mi hangtod sa imong pagbalik. Mula hutay gid mi, Ginoo, among suklian ang sakripisyo nga imong gihimo. Magpagamit mi nimo, Lord God. We will serve you faithfully in Jesus' name. O kana, Ginoo, di na mo mahimo sad kung wala katabangi sa mi, Lord God. Without you, we are nothing. Sometimes madala mi sa mga craving sa unod na mo. But Lord God, help us, Lord God. Kung na may tayo madagma mi, pahinumdumi mi, Lord God, nga gidaog na nimo ang tanan. Madagma mami mo bangon mi, mo padayon hangtod maangko ng kinabuhing dayon nga imong gitagana sa matag usa ka namo. Nagsaad ka nga sa balay sa imong Amahan na idaghang puloy-anan. Gusto mi, Ginoo, nga naa mi luna didto. So tabangi mi, Lord God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, Ginoo, sa imong gihimo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Thank you so much. Holy Spirit, remind us as always ani nga mensahe. Thank you, Lord God. Aron among ibalyo jud og maayo, Ginoo, ang sakripisyo nga imong gibuhat, Ginoo.
aron na ang tanan namong pagabuhaton, buhaton namo aron mahimaya ka Ginoo. Kay ang imong gihimo Ginoo ibabaw sa cross, imong gipalit Ginoo. Mahal kayo Ginoo, bililhon nga bili kinabuhi nimo imong gibayad alang kanamo Ginoo. Again, thank you so much Lord God. Salamat Ginoo. And Lord, I continue to pray to all of the viewers this time. Wa ko kaila sa uban dire Ginoo. And wala sad ko kabalo sa ilang struggles this time. Wala ko kabalo sa ilang mga gihambin Ginoo nga kabugat, gihambin nga kabalaka, gitago-taguan Ginoo nga mga problema. Kay usahay Ginoo kami nga mga Kristohanon, mga tawa lang mi Ginoo. Mga tawa mi apan sa among sulod bungkag dayto. Apan ikaw Ginoo nakakita ka sa tinuod namong kondisyon. So right now Lord God, I pray to all of the viewers, Lord God. Unsa man ilang mga kabugat Ginoo gipasan nga cross Lord God, gihambin Ginoo nga wa gi-share sa uban, narani mo Lord God. Lord, tagai sila Ginoo og comfort and tagai og solusyon ilang mga problema, tagay kasulbaran Ginoo ilang problema. Lord, palihok ang imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon in Jesus name. We claim your promise in Hebrews 13:8 that you're the same yesterday. Yesterday Lord God, ikaw nagpikas sa dagat nga pulaw ning agi ang imong mga kanakan Ginoo. Yesterday Lord God, ikaw ang nagbanhaw ni Lazaro, Ginoo. Jesus, upat ka adlaw na sa lubnganan. And you're the same Jesus whom we serve today. And until now, we believe that you can do miracle right at this moment as long as we have faith in you. So again, Lord God, I pray to all of the viewers, unsa man nga milagro nga gusto nila Ginoo, sigon sa ilang desire karon Lord God, I declare that you're gonna grant the desires of their heart right now. Palihok ka ang imong milagrosong kamot Ginoo sa ilang kahimtang karon. In Jesus mighty name. Milagro ba Ginoo sa financial, kaluwasan sa tibuok pamilya? Milagro Ginoo comfort ba? Any miracle kaayuhan ba Ginoo sa balatian Ginoo? Ikaw Ginoo nga mong Dios nga gilagaran, ikaw tong nag-ayo atong daghang mga bakol, mga nayawaan or tanan Ginoo nga mga nag-antos og sakit sa una, ikaw usab ang Hesus nga mong gilagaran karon nga wa mausab muayo ka sa tanang balatian karon, either sa physical and emotional, in Jesus name, in Jesus mighty name. Kung na may nagtanaw karon Ginoo nga nanginahanglan og milagro sa ilang tinud-anay kabag-on Lord, I declare deliverance in Jesus name. Way malisod nimo Ginoo, ang lisod namo sayon kayo na nimo perminti. Lord, thank you. I declare miracle according to our needs right now in Jesus name. And this time, Lord God, we claim it, we receive it. Dawato na mo, Ginoo, ang milagro, ang kadaugan. Dawato na mo ang panalangin gikan kanimo. Dawato na mo ni uban sa dakong pagtuo, himua lamang ni Lord God nga kapiyalan, kasaligan, angayan. Mao kini ang among pag-ampo, amahan amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagis sa ngalan ni Jesus nga mo'y mong bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong udto na ni mga igsoon, naraday kadiha akong anak nagupo-upo. That's all for this morning. Ang himaya og dungog akong ibalik sa tumbuhi nga Dios. Salamat sa inyong pakiguban mga kaigsuonan. So wala pa mag-subscribe sa atong YouTube channel, pwede mong subscribe kay 30 days ra ni kani nga mensahe mawagtang ni. So after this, again, ako mong gi-remind nga ako ring i-download. Unya akong i-upload sa atong YouTube channel nga ang link nasa caption ay nga live. Amen. So that's all for this morning. See you next time. Makabakante ko igsoon. Unya ako nagaampo nga karong adlaw is gonna be a fruitful day, a victorious day, and tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo. Tanan ninyong mga lakang giyahan sa Ginoo ug ihatod mo sa kalampusan ug kadaugan in Jesus mighty name. Mga OFW dia, God bless, ubanan mo sa Ginoo. Pabor sa Ginoo manaa ninyo. Ug akong ikabilin. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. See you next time, mga igsoon.